Sa dihang nagpadulong na sila Jesus sa Jerusalem, gipalain niya ang iyang mga sumusunod gikan sa mga tao, kay siya adunay isulti kanila. Siya miingon, "Pamati kamo, nagapadulong kita sa Jerusalem, ug ako nga anak sa tao, igatugyan ngadtos mga kadaguan sa mga pari, ug mga magtutudlo sa kasuguan, ug pagahukman nila ako nga pagapatyon. Unya itugyan nila ako sa dili Hudyo, aron bugal-bugalan, bunalan, ug igalansang sa krus. Apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw ako." Kini nga balaanong mensahe hatod kanato sa GG Mall Ozama City, managed by Mr. Edward Lim, Mr. Chad Lim of Central Park Restaurant and McDonald's sa GG. Sila uban ang ilang tibuok pamilya nagapanghinaot kanatong tanan sa usa ka balaang Semana Santa.